Mayong buntag kanatong tanan, mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Welcome ning atong Santos nga Misa, nining ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo. Pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong manluluwas ug manunubos, ang balaang batang Jesus. Ang atong mas celebrant mao si Reverend Father Gio Santos, SDB. Tingnan mo ito sa inyo. Palihog manindog alang sa pasiunang awit. Ang ituon sa langit na misidla karon, dili sa makahayag sa kanato miganap sa laong kagabion gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Sitsipawan ang tanong sa lauhan, tulot ka mo ka na ako kay ako malahalan. Utang ko sa musikero, hingganay sa simbahan. Sadyahon taking yun, taking masulong kong yun. Niyakot sa Jesus ang manulong sa kalibutan. Sa katawan o kinaiyan, sarang maikatali niya itong atong nabato. Sa mga angon sa nagsibiyag sila, niabot na
ang Mesiya. Karmelo sa sinsipan, ang tanong sa kauman, nunod ka mo ka na ako kay ato halaran. Kung tambot sa musikero, ligay siwan, sa diyahon natin yun, tating masulubong yun. Yabang si Jesus ang manunod sa kalibutan, yabang si Jesus ang manunod sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsog kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dihidto sa langit. Himaya sa Diyos sa kaligtasan, himaya sa kaligtasan, ang iyang katawan naroon ang kaya, ang Diyos ng kadahitan na sa lupa. Noong Diyos langit Tuhan, Diyos Ama,
Magampo kita. O Diyos, magbubuhat og manunubos sa tawo, nagbuot kang imong pulong mahimong tao sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng birhen. Dungga kining among pangamuyo, aron ang imong bugtong anak magpaambit kanamo sa iyang pagka-Diyos. Human siya magpaubos aron pag-ambit sa among pagkatawo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Ngari, ug pamati kamo, mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda, ito'y sa leon. Patyon niya ang iyang tukbunon, ug niya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid ug unya muhigda. Ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong setro, ug sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambos sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahit sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga anak nag-anto uban sa panghukom. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan maghatag sa katarong. Panalipdan niya nag-antos diha sa katawhan, luwason niyang mga anak sa kabon. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw, ang halaw nga kalinaw, hangtod nga wala na'y buwan. Maghari unta siya gikan
sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba hangtod sa kinatumian sa yuta. Dahil gununtang iyang ngalan hangtod sa kahangturan, mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Dihag kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasod magsangyaw sa iyang kabulahanan. Samtang na mauli at ni Baba nakasigla himaya manunod ka sa Diyos ulusaon kayo ang mensaheng ihatid ng Sangka Sinuda Malaan. Alleluia. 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 Umari ka kinaadman sa among Dios nga labing halangdon nga nagadumala sa mga binuhat uban sa gahom ug gugma. Tudlui kami paglakaw diha sa mga dalan sa kahibalo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Jesus kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham maong amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda, ug sa iyang mga igsuon, si Juda maong amahan ni Pares, ug si Sara, ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Pares maoy amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram maong amahan ni Aminadab, si Aminadab maoy amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz amahan ni Obed, si Ruth maong iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, si Isay maong amahan ni Haring David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon maoy amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias, si Abias amahan ni Asa, si Asa amahan ni Josaphat, si Josaphat maoy amahan ni Joram, si Joram amahan ni Uzias, si Uzias amahan ni Jotam, si Jotam amahan ni Akas, si Akas amahan ni Ezekias, si Ezekias amahan ni Manases, si Manase amahan ni Amon, si Amon amahan ni Hosias, si Hosias amahan ni Jeconias, ug sa iyang mga igsuon.
niagtong panahon na nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salaltiel. Si Salaltiel maong amahan ni Zorobabel, si Zorobabel amahan ni Abiud, si Abiud maoy amahan ni Eliakim, si Eliakim amahan ni Asur, si Asur amahan ni Sadok, si Sadok maoy amahan ni Akim, si Akim maoy amahan ni Eliud, si Eliud maong amahan ni Eleazar, si Eleazar maoy amahan ni Matan, si Matan maoy amahan ni Jacob, si Jacob maoy amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginaglag Mesiyas. Busa, may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod kay Haring David, napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod sa pagkatawo sa Misaya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, nadunggan nato gipili si Huda aron maging gamhanan ug ang iyang mga kaliwat mao ang magdumala sa mga Israelita. Nganong gitawag silang Israelita kay maunay uban nga usa ka ngalan ni Jacob. Kinsa si Jacob, usa sa anak ni Isaac, no? Unya kining si Jacob dili siya ang eldest. Ikapila si Jacob, si Huda. Si Huda, ika-upat, no? Sa mga anak ni Jacob. No? Ika-upat siya. Usually, ang eldest ang atagan o gahom. Pero nganong gipili si Huda? Kay katong gaplano na ang mga igsuon, usa ka igsuon nila si Joseph, nga patyon usa si Joseph, unya ingnon iyang amahan nga si Jacob nga gikaon og mga mananap. Mauni si Juda nang ingon dili, igsuon na nato, ibaligya na lang nato siya. No? Kaya nag-ingon siya mga igsuon, dili nato patyon, baligya lang nato. Later on, katong si Joseph, utsa na kadako-dako diya sa Ehipto, o ingon ni Joseph, kinahanglan nag-un dinhi ang inyong youngest, si Benjamin. Kaya dili ka mo tanan mubalik, kay tingali, muiskapo niya ka mo. Si Juda naman nag-ingon, ako ang magpabilin. Aron mubalik silang tanan, kuhaon si Benjamin and later on among amahan. Tanawa, siya ang gipili sa Ginoo tungod kay naghimo siyang maayo. So, muna ang pagbasa nato sa Ebanghelyo, dili man tanan nga ngan dinhi maayo. Maunay dunay upat kangan sa babayi. Usually, ang gitawag natong genealogy, kanang kaliwatan ba? Mga laki lang na ilang i-mention kay nga naman ang mga Hudyo, patriarchal tribe. Amahan ra gyud ang importante. So, mauna, dunay upat ka babae dinhi, si Tamar, unya si Rahab, unya si Ruth, unya si actually, Batsiba ang ngalan niya. Dinigibutang lang iyang inahan, asawa kaniadto ni Riyad. Kinitanan, ang kining duha, di kani sa mga makasasala. Pero tanawa, naa sa kaliwatan ni Jesus ang mga makasasala. Ug laing mga tao nga dili Hudyo, aron ipaila ka nato nga
Gitawag sa Ginoo ang tanan nga tawo. Ang importante lang pagtawag ka nako, kinahanglan mo tubag kita. Sama ni Huda. Muhimog maayo. Musunod kung unsay kinahanglan buhaton, sumala sa plano sa Ginoo. Mao gyud ang nindot unta nga reading karong buntaga, mao ang gikan sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 8, verse 28 to 30. Unsay giingon niya diha? Nasayod kita nga ang sa tanang butang ang Dios nagbuhat alang sa kayuhan uban ni adtong nahigugma kaniya nga gitawag sumala sa iyang katuyuan. No, di tawag kita sumala sa iyang katuyuan. So gatawag sa kanato. And ingon din ni nagbuhat alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Si Juda naghimo og maayo. Diha niya gipakita iyang pagigugma. Iman-i para sa Ginoo ang pagigugma, wala sa pulong naa sa atong paglihok sa atong batasan, kung ining atong batasan sumala sa iyang plano ug kabubuton. Diha nato mapakita gihigugma nato ang Dios. No? Mauna kining 9 days nato nobina, gaduol kita sa Ginoo kay ngano manggitawag niya kita. Mauna ang tubag sa usa ka tawo gasimba adlaw-adlaw. Gipangutana siya sa iyang mga silingan, nganong gasimba ka man adlaw-adlaw? Okay? Giimbitahan ko sa Ginoo. Gitawag ko sa Ginoo. Nilaba giingon niya, come to me all you labor and are burdened and I will give you rest. Sa misang unang gihimo niya, gitawag kitang tanan. Sumala sa iyang plano. Unya, dili lang na. Unsa pa'y padayon dini sa suwat ni San Pablo. Kay sila nga iyang giila nga daan, iya usab gipili nga daan, aron may sama sa dagway sa iyang anak. Tanan kita dini, gipili na. Kung naa ka mo sa 4:30 mas karong buntag, gipili na kita daan sa Ginoo. Sama kay Huda. Isay, ma-discourage kita kay wa kita makakuwag first or second sa atong exam, dili kita pinakagwapo o gwapa, o dili kita pinakadato or whatever, no? Or masina kitang uban, dunay mas nindot nga bisikleta o mas whatever, no? Iman-i mauna ang atong pinaka-importante nga gasa. Kita gitawag sa Dios. Kita gihigugma sa Ginoo. Ug unsa pay giingon dinhi? Gipili kita aron may sama sa dagway sa iyang anak, aron siya mahimong panganay sa daghang mga igsuon. So dinhi sa misa gitawag kita, and then himuong kita sama sa dagway sa iyang anak. Dili ba giingon ni San Agustin, kung kinsay mo kalawat, kung siya'y mo kaon ug ordinaryong pagkaon, ang pagkaon may sama sa iya. No? Whatever we eat becomes part of us. But when we eat the body of Christ, we become part of Christ. Unang uban sa inyo na nalisdan sa ilang kahuyang, diri adik ko sa porn, diri sige kong kasaba sa uban, diri di ko mapunggan ng akong baba, diri di ko mapunggan akong pag-iinom, diri tapulan ko kaayo. Duol kita sa Ginoo.
kay siya ang mupabag-o kanato ug mahimo kanato sama diya. Mao gid na ang target sa atong kinabuhi. Of course, daghan kitang gi-admire singers, IT professionals, uban siguro politician. Pero ang kinahanglan nato tan-awon ang atong Ginoong Hesukristo. Kay siya gud anak sa Dios. Ug mao nang pinakaimportante nga plano sa Dios kanato nga kita tanan mabuhi bilang iyang mga anak. And so padayon nato. So sa misa di ay na. Sa misa gitawag kita sa Ginoo. Ako gapasalamat kay kibaw ko kasagaran sa inyo gasimba na matag Domingo. Pero dunay uban din kibaw ko simba-simba karon lang no samtang gasimba sa Misa de Gallo. Okay na na. Pero timan ang pagtawag sa Ginoo kanato adlaw-adlaw labi na gyud sa Domingo. Kay kana maunang atong pagtigom bilang mga anak sa Diyos. Maunang reunion nato matag Domingo. Mauna ka sa pagbunyag, maunang ingnon ko sa mga pangutanon ko sa mga padrino. Kay dunay pangutana diha, nagatuo ka ba sa Diyos, nagatuo ka pa kay Jesucristo, nagatuo ka ba sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika? Ingnon na, oo. And pangutanon ko sila, nadunggan yun ang yung mga pulungan. Kasagaran mo, hilom na lang, di na matanaw na ako, no? Pero, doon ay usahay, moingon dire, maunang atong gipahayag kada Domingo, matag Domingo sa misa. But pasabot sa pagbunyag nato, gihimo na kitang anak sa Dios o gitawag kita para sa weekly reunion sa mga anak sa Dios diha sa misa. Unang dakong sala ang dili pagsimba matag Domingo. Kay nga naman, una, i-invite na kita sa Dios. Ikaduha, adlaw-adlaw gud sa tibok simana ang grasya sa Ginoo ihatag kanato. Unya ka usara, matag Domingo kita gi-require mo simba. Nya di pa nato mahatag. Pila ka oras sa usa ka semana? 168 hours. Pila ka oras ang misa? Kasagaran 1 hour. Daw nagyud kita kaayo ba? Kundi kita kasimba. Of course, dili ni para sa inyo, no? Kasagaran sa inyo na naman din eh. Pero kamo dunay katungdanan nga invite ang uban magsimba. Ang bisan maulang na, bisan dili nato ma-memorize ang Bible, dili nato ma-memorize ang atong katisismo, atong sundo ng paniging na ni Juan Bautista. Itudlo lang nato sila sa Dios. Ay, simba ka na. No, sa atong ginikanan, daghan diyang bata mo duol na ko diri. Di ko kasimba kay dili gusto si mama. No, huwag mo nang kanunay ingnon ko gusto nyo mugaan-gaan diutay ang kaimtangan sa atong nasod. Musimba kitang tanan matag Domingo. Kay kung dunay dakong sala sa pamilya, bugat yun na. Kau po na, kung kasagaran sa Pilipino, Katoliko, pero pila raw ko no? 15% ang gasimba matag Domingo. Bugat yun. Isang unsay anatog ampo din kuwang pag yun. So, kitang tanan, doon na kita'y katungdanan nga mo invite sa uban. Muna'y atong himuon, no? Pahinumdum kanila sa ilang dignidad. And then, unsa pa'y giingon din ug sila nga iyang gipili nga daan, gitawag usab niya, tanawa, katulunin pagtawag sa Ginoo kanato.
binyag, kumpirma, pagkapari o kasal, kanunay gatawag ang Dios kanato. Ug sila nga iyang gitawag, siya usab gipakamatarong. So tanawa, kanang kahuyang nato, dad-o nato sa Ginoo sa misa, ihalad nato na. Munang ikaduha nga rason nga o gasimba kita. Ang una, pasalamat. Kay adlaw-adlaw, matag oras, gahatag ka nato ang Diyos sa kinabuhi, mayong lawas, pamilya, proteksyon, trabaho, bahandi, pagtuon, kalinaw, daghan kaayo na matag adlaw. So pasalamat kita kaniya at least once a week. Sama sa giingong ko, uban na-realize na dili na lang once a week. Dugangan gini na, Lord, salamat. And then ikaduha, gaan to kita sa misa, kay diha kita gipakamatarong. Atong mga kalisdanan, atong kahuyang una sa tanan, halad nato sa Ginoo. Dili ba sa misa, maghalad kitag pan og bino, ang pan og bino mahimong lawas og dugo ni Kristo. Ug diya sa pan og binong iapil nato. Di ba giingnan ko na kamo kanang pag andam sa pari sa kalis, kano sa kita gainom? Og bino. Kung kita malipayon, birthday, wedding anniversary, New Year, promotion, kano sa pakita gainom? Kung di ka to, kung dagang problema, dagang utang, no? So, ang bino di, timaan sa atong kalipay, o subo. Atong success, atong failure, atong blessing, atong problema. Tanan, halad nato. Problema ka sa imong bana, problema ka sa imong anak, problema ka sa imong asawa, pagtuon, ihalad matag misa. Di mo na dalhon sa imong kaugalingon. Or else, kung naa na sa imong kaugalingon, diya, sa iyon ra kay ka mamalikas, manunglo, magyaw-yaw, mangaway. Kay bugat na kayo sa suod ba? Pero kung kada misa, dadon mo na sa Ginoo, tanawa, gaan kaayo imong kinabuhi. Unang ingon din no? Gitawag kita aron mahisama sa dagway sa iyang ina. Gipili kita, gitawag usab aron usab gipakamatarong. And finally, ug sila nga iyang gipakamatarong, iya usab gihimaya. So diyan, mo nang misa, pinakamaayong beauty treatment. Kay maging mahimayaon na atong naong, bisan way make-up. No? So you see, mo nang atong gianhi matag adlaw ining nobina. Muduol sa Ginoo, aron kay gitawag niya kita. Nitubag na kita sa iyang invitation, kabuutan yun sa Ginoo. And dili lang na, siya pa unang naging tao, aron makiguban ka nato. And then, invite na kita. Wa siya gi-invite ka nato, adto ka mo sa ako ang lugar sa Jerusalem, aron mo bisita ka mo nako o sa Nazareth o sa Bethlehem. Dini lang, sa atong simbahan, duol kaayo. So sa padiay, no? Kay kausara ko mumisa, karong 4:30, no? So, idugang ko pud ni, ako nanindutan pud kaninyong tanan, daghan kayo, gadagkot og kandila. Nindot kayo na, kaampo. Pero, kalabanan na giingnan ko na, kasagaran na giingnan ko na, mayo ng pagdagkot. Pero pag human mong dagkot, either sulod ka din sa simbahan o sulod dito sa Blessed Sacrament.
Labi na gyud sa Blessed Sacrament, sulod ka gyud. Kaya nga naman, aircon. No, dili sa aircon. Tungod kay naa si Jesus. Kibaw ka mo, ingon ni Saint Alphonsus de Liguori, kung naalang kita sa tubangan sa Ginoo sa Santissimo Sacramento, bisan 10 to 15 minutes, baguon niya kita. Himuong kitang matarong. Sama sa ingon ni San Pablo sa suwat sa mga taga-Roma. So idugan ang nato. Padayon ang inyong pagdagkot. Munang i-share niyo sa uban, no? Padayon inyong pagdagkot. Pero pag umandagkot, di na kamo pagbilin dito mag-ampo. Adto sa iya, sa Santissimo Sacramento. Diniba o dito sa may Blessed Sacrament Chapel. Kay diya, tanan nga giingon ni San Pablo, kundi man kita kaanha sa misa, kaya misa gud nato 6:30, 12:15, 6 o'clock matag-adlaw, tingali dili tanan makatambong. Pero kanus akan mo free, magdagkot og kandila at least adto kay Jesus sa Blessed Sacrament. Timing yun. Kay mauna usa natong bagong santo nga nag-ingon, ang Eucharistia, kung dili man ang misa, ang iyang pagbisita sa Santissimo Sacramento, mao ang akong SRP padung sa langit. Mao nang giingon ni Saint Carlo Acutis. Mga kaigsunan ko, salamat kay ni akamo karong nobenaryo antes magpasko. Salamat kay naminaw kamo sa pag-imbita sa Ginoo nga nipili kaninyo nga makamatarong kaninyo ug maghatag kaninyo himaya. Kini maong atong pagtuo, kini mao atong gi-celebrate matag misa, palihog mutindog ang tanan ug atong isangyaw. Nagatuo ako Sa Espiritu Santo, ang Amahan ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios na matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang kalangit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagahatag kanato og pagtagad sa kabililhon sa kinabuhi diha sa atong kabaynayan. Alang sa simbahan sa Dios, nga sa kanunay andam siyang manalipod sa mga hulga ug pagpanglumpag sa kabililhon sa gasa sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon,
Ginoo, patalinhugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tanang katawhan mo bulig, ug dili magpadala sa mga hiwi nga buhat sa uban, diha sa tagsa-tagsa kadignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nalingla sa sayop, nga pamaagi sa pagpanalipod sa kinabuhi, nga unta makaamgo sila sa ilang mga sayop, pinaagi sa lamdag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa maayong pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, nga sa kanunay kita lig-on nga mubarog sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, mahaipon na sila ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Kining tanan atong gipangayo pinagi ni Yesu Kristo atong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa katilingban, ang mudala sa pan ug bino dinhi sa altar, uban sa ilang mga halad, mao ang mga parokyano nga sakop sa Area 2 community ug ang Lourdes Kindergarten School family. Tayo kung gasa, kanino
mga igsoon pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. Santo sa Ginoo mga gasa sa imong simbahan, imo nga mabusog kami sa pan nga langit nun, pinaginining santos nga pagkalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa mga propeta, ug sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipiala siya diha sa pag-abot na niya. Siya nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nag-andam kami pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob sa among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayeg. Ug busa, uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimong kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og Panginom kamo tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostole, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga imayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ampo kita nga moabot ka natong ginarian sumala sa gitudlo ni Jesus.
mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, madaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ipakita tam pagilig sa unay. Pagkatawon siya, Emmanuel, Diyos ka Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
kami kanimo, o akong Ginoo. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan mo. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan mo. Sa pagpunta sa amahan sa kalibutan, ihinuya ang manang sa buwan. Apan tungod sa kahakot sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa palak mo sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron iusan, isip katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Makahiusa unta kitang tanan, magkauyong nga managsun magsinagtanan. Magkatigong munta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Makahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga malason, magsinagtanan. Magatigong unta kita, makahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Mag-ampun ang tanan sa atong banan, sa kanang mga anak ng ginikanan. Kasama sa pamilya sa Nazaret, mga nagaran ng kanang ng inaalam. Magkauyon, malason, magsinagtanay. Magkatigong ang kita, magkayusan ang pamilya. Iwas sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kita. O Diyos nga makagagahong human kami mabusog sa gasang Diyos nun. Magandoy yunta kami nining kanunay, aron dinagkutan sa imong Espiritu, mudanag kami sama sa mahayag, nga suga inigabot ni Kristo imong anak, nga mong Ginoo, hangtod sa kahangturan. Palihog maglingkod. Sa ngalan sa mga kapariang Salesiano dinhi sa Lourdes Shrine, buot namong ipaabot kining mga pasalamat ngadto sa mga Eucharistic ministers of Holy Communion, lectors, mass collectors, lilies of the altar, San Lorenzo Choir, ug ingon man ang atong misa celebrante, Reverend Father Gio Santos SDB, ug kanatong tanan nga niya karon dinhi,
kanila o kanatong tanan, masipang pakpak. Daghang salamat, palihog malindog. Salamat po sa inyong fervent participation sa misa karong buntag. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Pilipinas, manalipin kami sa mga katalawan. Agad kami nato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, kung ang among kagawasan. Kung paminawa kini among mga pag-ako, nagikan kayo sa kasi-kasi namin.